Kaya pagdali kay init kayo. Ah, ma'am. Kapuyab sige. Igo ang adlaw, ma'am, oh. Buang. Asa na, Ma'am, ma'am. ma'am? Kuan ay. Huwag ka akong payong, ma'am. Naman, ma'am. Agay ko usay mo pa Diri diri oy, diri diri. Sir, diri diri. Payong. Diri mo dali. Diri. Asa day ang sweet sa ning adlaw, ma'am? Diri sa si sir. Ay, switch karon sa adlaw ron diri. Ay, Tikon man na. paminaw gud mo na akong upat, paminaw Eh. mo ha. Pag ikaw, Chin, magpuyo ka diri, Chin, ha, maglingkod ra ka diha. Ikaw, Gracia, diri sa kadapit, Gracia. Nya. Present. Oh, ikaw sa diri sa ka diri kadapitan dili. Oh. Hoy, unsa man na? Unsa man na saryo diri? Ipitik na ko ang invisible nga langgam. Diri lingkod diri. Ayaw mo panglakaw ha. Kay kanang Langgam nasa day ko'y ko. kuhaon didto. Nya pagpuyo in taon mo karon makahanggab mo diri og nindot kayo nga preskong hangin. Diri ra paghuwat mo nako kay kuhaan ta mo didto og sudan sa sakyanan og kanon ha. Lechon, ma'am, lechon. Oh, lechon. Lechon ha. Eh, jubili ko, ah, ma'am. Jubili. Oh, julubi mo ha. Sige, sige. Julubi. Mo ha. Labtan na. Tikon, bi. Yoy! Silang ka ba? Yoy! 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 Asa kang switch, ani, no? Ang guro diri, ah. Amawa. Nangita ba na mag-switch sa adlaw? Arabe siyang agtang. Pitikon, bi. Pitikon. Pitikon. Pitikon, bi. Pitikon, eh. Karate di ay ko din ni di ay. Pitikon. Di man ko kabalo mo karate. Ano ang karate mo ni? Igong adlaw. A few moments later. Ala, agoy, ginoo ko na unsa naman sining mga liki na marug man ay sila. Oy, be, magdali ko kay sus, ginoo ko. Agoy, ginoo ko, nang lakaw lagi, ginoo asa namang usaan ni. Sus, pait aning magatiman tag mga liki, oy. Agay! Ay, ginoo ko. Asa naman tong usa ka ha? Adtuon ako, be. Hoy! Hoy, asa na sus? Siya! Dili, dili, dili! Dili na sa unsa man ning bataa, oy. Masugsog ka kani. Di na masugsog, ma'am. Kuya nang makatimantag mga liki, oy. Ay, Ginoo ko ka kuya gid in town. Ali lingkod mo, lingkod, lingkod kay mga. Ayo, dili sayo. Nya sa, ma'am. Ayo, dili, dili, dili. Igo na kayo bunog na kay adlaw, ma'am. Dili, lingkod, dili siya. Lingkod, lingkod, lingkod. Punta na si ata ni mo. Sana, ma'am. Sana, ma'am. Sana, ma'am. Paimnon ta mo sa inyong tambal. Tiki-tiki, ma'am. Sana. Kanang enervonsi. Unsa na inirbon si ma'am kanang unsa kina siya, no? Ay, paano na maguwang man na sa Inerbon B. Alin na saryo, lingkod sa dili saryo. Kag mainom tag tambal saryo. Inom na ta. Oh, inom tag tambal ha. Inom na ta. Wala, imong tambal ah. Ako una, ma'am. Oh, ikaw una, ikaw una. Dako naman ko, ma'am. Inerbon D ako ah. Birthday mo ha. Sus, mayabag. Basta ang agtang dako na. Mayabag ko kapag ani akong mga kaatubang pirmi. Sus, mayabag man jud kog apil ani sig atubang aning mga likion oy. Paminaw ra gud mo nako, paminaw mo nako kamong upat, paminaw. Paminaw mo nako ha, paminaw mo nako. Kay Present. hindi mo maminaw nako. Ipaligid ta mo diha. Ako una, oy. Ako una. Ako una, ma'am. Ano ako una? Gay mo pag-ilog in town. Nindot na paligid mo. Oh, nindot. Ako na, ma'am. Ako na, ma'am. Ah, ako mo dapat mang gamay una. Ako man una. Dili lagi ako. Ako, ako man. Ako lagi. Si ma'am di mo. Ay, sakto si ma'am. Day una kay mama. Dili ay, dili ay. Dayon na to, dili, ma'am. Sige na, ma'am. Ang sana imong baga. Na, ma'am. Ay, sige. Nag. 50.